Mipalag ang usa ka barangay kapitan kinsa bidaog usab sa pagka city councilor sa Usamis human nga gigamit ang iyang ngalan sa usa ka scammer pinagi sa social media. Sa Facebook post ni Barangay Balaubang Chairman ug incoming Usamis City Councilor Saulo Salvador, iyang gipahibangnoan ang katawhan ug ang iyang mga higala nga ano na naghimo Facebook account gamit ang iyang picture ug ngalan aron makapangilad sa mga tao. Ang pahibangno sa kapitan migawas human nga mikatag sa social media ang screenshot sa giingong pagpakigtransaksyon sa kapitan sa giingong mga kailan niini nga magpa-cash in og kwarta o pag-deliver niini og bugas. Nasayran nga adunay giingong nailad ang maong scammer o nagkahatag na og kwarta ngadto sa suspect. Tungod niini, gidangop na usab sa kapulisan na maong hitabo. Sa nakuha nga kasayuran, adunay gitutukan ang PNP nga suspect sa maong matang sa pangilan. Sa nakuha nga impormasyon, ang giingong suspect gipanidaan sa PNP o gihulat na lang ang hustong higayon sa pagsikop ni Eddie. Neptali Patolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.